Naalang jud ko gusto may balaan nga parte sa ato ang Honda Click. Kini siya kay ko ani about lang ni siya sa odometer sa atong Honda Click. So karon kay nako sa Hilongos. Ang atong lakaw day karon Paps kay sa sugod. Napako karon sa Hilongos niya. Ang akong gusto may balaan ang kaning odometer sa atong Honda Click. So ako ni siya giyon. Okay, so mugawas iya sa iyang panel. Munay mugawas sa iyang panel ang total sa odometer. So mula siya 11,986. Ya, ang usa trip A. Ang usa trip B. Average atong fuel is 50.5 km per liter. Mao na ang daganon usa mahurot ang imong usa ka litro. So actually Paps kani siya nga average mag-usab-usab din na siya. Muusab na siya depende sa imong gikusgon sa dagan sa imong motor. Okay? So ang akong gusto may balaan karon Paps. Ang atong buhaton karon, gikan nako sa Hilongos karon, moadto ko sa sugod. Kaya siyempre layo-layo ng sugod. Gusto nako nga mausab na siya. Ato lang i-maintain ang atong dagan Paps ha, 50 to 60. So di lang ta mulapas kay aron atong mahibalaan ang paglambo sa ato ang kilometer per liters. So karon Paps sa trip 8 ta magbase. So nagikan ta sa Hilongos, di ba? So ato na siyang i-reset. Okay, so naka-reset na siya Paps. So magdagan na siya Hilongos to sugod. So diha ta magbase Paps og pila ka kilometer. Nya ang ato pong basehan kaning kilometer per liter sa ato ang average. So na-reset na biyan ako. So simpre ni kuha na siya. Ni blanco na. So tara Paps, ubani ko ninyo ato aning obserbahan ang atong Honda Click. So di nato dugayon Paps ato agyong simpre curious gid ko makahibalo sa akong motor. Kaning parte sa atong motor daghan kini siya mga principles, di ba? Nya wa pa kay tanas wito ba kay puro rides atong nahibalan. Mo nang di na to dugayon Paps og bag-o pa ka sa akong channel, subscribe na lang diha kay tara na moadto na ta. Tara, let's go. Ay, unleaded boss? Unleaded? Ay, wala.
unleaded sir. Kami unleaded. $100 lang.
A few moments later. So niabot na jud ko karon sa sugod. So ato ang tanawon Paps og sanay status sa ato ang panel. So ato na siyang tanawon Paps aron atong mahibal-an og kung sanay update sa ato ang panel. So mao na ni siya Paps. So niabot na 12,024. Okay, so murag duol ra day Paps. Oh, so mao na siya. So muna itong gidagan gikan sa Hilongos to Sugod. So niabot rag 37.8 km, di ba? So duol ra day siya Paps. Kana ganihan na wa nailabot siya. Uy, kapuha pa so. Nya ang ato ang kilometer per liter is 60 km. So nakatipid jud kay ta gas Paps. Gamay ra kayo na consume, di ba? Oh, 60 km per liter, di ba? So muna siya Paps, gamay ra kaya itong nagkuhan. O imagine Paps, sa 37.8 km ang atorang na-consume is 60 km per liter. So kuhan na siya, katunga ra sa litro. O, katunga ra sa litro, no? Hapit mag 3/4 ang nakuha. So tipid kayo dahil si Honda Click Paps. Hindi jud ta magmahay sa iyang ano, no? Sa iyang performance. So ayos kayo Paps. Sakto din kayo si Honda Click ay. So muna siya Paps. Oh, muna diri ang ano ang sa sugod. So mo to siya ang ato ang gusto na hibalaan sa ato ang Honda Click. So karon Paps kay sayo kay ta naabot sa sugod. So time check is 12:48. So oras ka pinra. Kay murag niadto ta kanaya. Amo to, wa kayo dugay, di kayo dugay ta niabot. Nya mo to nata karon sa sugod aron dili masayang atong lakaw. Magsuroy-suroy ta. Di na to sayangon ang atong lakaw, di ba? Ato aning suruyon og unsa kanindot diri sa sugod.